Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw sa tanang tigsubay sa istoryang kahadlukan. Itago lang ko sa pangalan nga James. Taga-probinsya ko sa Cebu. Di na lang nako ihatag ang tibok detalye sa amo ang lugar para pud sa seguridad sa amo ang barangay. Basta parte mi sa South sa Cebu. Year 2001 din inahitabo nako nga grabing nakapalimbawot sa akong balahibo. Mutuong sa dili. Ginaunahan akong encounter o makahadlok nga wa pagid nako masulayi sa tibok na akong kinabuhi. Nagpadulong to ang kapistahan sa ibabaw nga bahin sa among barangay. Balik tulo ka kapilya ang naa sa among barangay. Medyo dako-dako po ng area nga nalukop sa among barangay kay divide man kini og tulo ka area. Sa upper, sa proper ug sa lower. Buwan sa Oktubre na ang kapistahan sa upper. Kini ang pista nga nasakop ang amua ug andad nako nga mukuyog akong mga igagaw nga muadto sa kapilya aron motambong sa rosaryo ug sa misa matagabi. Gipadako magud mi sa among apuhan nga naagi kahadlok sa Ginoo ug hilig mi moapil og mga religious nga activities sa kapilya. Bali siyam ka adlaw ang rosaryo sa kapilya ug kinahanglan amuan ang tapuson hangtod sa adlaw sa kapistahan. Mao tong paghuman gyud nako sa akong assignment sa eskwelahan. Nanihapon mi og sayo kay medyo layo-layo pud ang among lakawan paingon sa upper nga kapilya. Nindot raman pud maglakaw kay daghan mong magkuyugay nga mga kasilinganan paingon didto. Pero na istorya-storya nga nay usa ka parte sa amoa sa usa ka likuan nga awaaw nga maagian. Ig-agi gyud kinahanglan manabi kay lagi daw abtanan kuno ang maong lugar. Adunay mga milagro nga magpakita ug daghan na sa nagipakita og lain-lain nga mga katingalahan. Ug makadungog ko sa mga makahadlok nga istorya, di gyud malikayan nga manglimbawt ang balahibo nako. Ang storya sa uban na ako ni maglutaw ang kandila nga magpakita. Unya hayag kaayo og kalit lang mapalong. Usay pod naa daw hayag na figure sa tao nga walay naong. Manimaho sa nang likuan og bulak sa patay. Kana ganing kalatsutsi nga makita nimo sa menteryo. Ug ang pinakahadlok nga akong nadunggan nga istorya kanang naay muatang nga lungon nga nag-abli. Gibaliwala ra nako ang mga istorya sa uban. Hadlok tuod pero di ko mutuo kay wa pa man ko pakita. Ug usa pa sad daghan may maglakaw paingon adto. Mahadlok guro ang ungo magpakita kay daghan man mi. Baby ay panako. Sa ikalima na itong adlaw sa rosaryo, taod-taoran kong buhat sa akong assignment kay medyo lisod-lisod yun. Mathematics man good, problem solving. Nataod-taoran yun ko og niingon nga akong igagaw nga adto na daw mi. Manglakaw na para sa rosaryo sa kapilya. Nyana na lang ko nga una lang sa sila kay moapas ako kay naapa ko'y humnon. Ako ang mga assignments. Nitando ra pud sila. Mga 20 minutos na ang labay, nahuman na ako ang akong assignments nung nag-ilis ko para lakaw kay para moapas ko nila ngadto. Ngit-ngit og kilom-kilom nagsugod ang dalan atong orasa. Ug sa akong hunahuna, ug ako lang paspasan og lakaw, basin maabdan pa na ako ang akong mga igagaw. Gakuyugay og lakaw ra mato sila ngadto sa unahan. Mao tong gipaspasan nako paglakaw kay nikilom-kilom na gyud og nagtingog ng mga gangis sa palibot. Nilakaw kong padayon og sa akong paglakaw, kalit lang na iniaguros ng hangin nga perting bugnawa sa akong giagian ug nakapabugnaw kini sa ako ang tangkugo. Nisugod og kulba ang akong dughan ato. Naniid ko sa palibot, pero samtang galakaw ko, dihang nakabantay na ko nga sa akong gilakwan, nakamatikod ko nga naa naman day ko si dapit nga katong giingon nilang abdanan ng likuan. Misamot ang akong kahadlok. Lain kayo akong pamati at orasa o ako kasabot kung ni aksyon nagkurog ang akong lawas pero akong gipugngan ang kadlok kay lagi akong gusto makaapas ko sa ako may gagaw. Sa pagpadayon ako sa akong paglakaw kalit lang kong kalamba sa akong giagian. Natumba ko ug maayong pagkaumod na ko ug pagkahigda sa kasabutan kilit sa dalan. Sa akong nabati naay nagbabag sa akong giagian. Abi na kog bato o kahoy wato ug namapha na lang ko sa akong lawas.
Pero kalit lang nisiga ang akong mata sa akong nakita. Usa ka kahoy nga lungon. Naglisod kog lihok kung grabe na akong pamarug sa akong balahibo. Perti na akong kulbaa pagkakita na ko sa lungon nga kahoy. Kalit lang kini nga ni Abli. Umoy hinungdan sa kusog na kong pagdagan paingon palayo. Nidagan kong maayo nga kanang dagan nga perti yung kusuga. Milingi pa ko sa luyo ug sa akong paglingi. Nagsunod ka na ko ang nag-abli nga lungon. Dako kayo kong tingog nagdagan sa dalan ug kalit lang natumba na sad ko. Nisinggit na ko pag-ayo ug nangayo na ko og tabang. Nakabati na lang ko usa ka hapak sa kamot diri sa akong naong. Sagpa di ay sa akong ate nga igagaw sa nako. Nahibong daw sila nako nganong kusog daw kay ko gadagan. Mao na igagukod nako. Ang ipugnganda ko sa akong igagaw nga lalaki. Maong natumba na lang ko. Ningon ko nga gigukod lagi ko og lungon. Lungon naa diha sa unahan. Pero di gyud sila motuon ako. Kurusan na lang nila ang akong agtang kay maudi ay sa ako ang pagikan nakahinumdum ko nga wala day ko ng sign of the cross. Sa ako ang pag-apas nila. Naabot na mi sa may kapilya nga gaabot gihapon ang akong ginawa tungod sa nahitabo nako sa likuan. Pag human ato, iampo na lang nako uban sa pagrosaryo sa among kapilyang gitambungan. Ug pagpauli, nagdunganay na gyud mi ato og salamat kay tungod sa akong pagampo. Wala na ko pakitaas sa gaabli nga lungon didtong dapita. Ug kaloy sa Ginoo, wala na gyud ko paramdami og makahadlok sa may likuan. Kay magdala man ko og rosaryo, inigpadung nako sa kapilya ug inigpauli. Hinubanan sa akong pagampo, tagalakaw nako.